Hindi na ka mag-birthday. Eh, nasa... Ano ko si Chilo? Yo. Kasi... Ka-dimple. Dadao na. Uniform ito puti. Good nurse. Wala ko balo. Pwede saya. Makita naman min eh. Mag-CTS siya dito sa office. Sagot to ba kung na? Lagyan na to karong gitindahan ako. Maganda ng hangin. Ayop gani. Sakay pa kong motor. Kato, nagmotor lang yan ako. Yan ka sa tagkilaran kay naman rin ko ng buwan. Dahil sa hagna na Ay, yun. baklayan charge. Ayun. Buwan ang naman. Is, Saan may mag-order? lami na lang pizza. Pizza na. Lami na lang pizza. Nana sila yung mga something new man karon. Hindi na ka mag-birthday na to. Anong nana sila yung function. Pero mga lagi kaya po, nila gihayo ilang dalan. Layo pa eh. Layo pa man ang Tibugaw. Layo. Depende kung asa iyang lugar. Layo. Kung Cagayan siya, pero kung Puerto siya doon. Mas doon lang ang Tibugaw. Ito, bigyan sindan ko sila. Alam ko so bitch. Kevin, tulog siya. Let's go. Wala naman, uwan. Baliw. Kasi malikot na si Pipo. Nandito na po mo. Hello, Menada. Ay, tao. Tao. Ay, tao. Mangya sa kukul kayo. Ako manamin sa wala magani ko. Sige, sige. One, two. three, 10. Okay, 1,000 another. Put your hands, Dadar. Hey. Ayan. Yay! Nakuha na. Wala, ako lagi may pinakalagom dito. Kalay. Sa mukha, oy. Eh, salah na sa mga kamera. Lagi ni kakirahan. Dili ko lang ba nung ako? Layo na! Sa libo man to. Wala man. Ayan, guys, kayo. Nasa ako sa upat. Kamusta ako rin sunod? Yun, nasa pabalik sa upat. Go. Tugnaw na ka. Ay, anak, tugnaw.
let's play oh. Yes, ako. Dali, pa one time. Yeah, yeah. Guys, sabi dito. So cold. Di ba? Antay mo sa kanan ha. Ay, dala sa tao. Wala. Ah. Bilin. Coba tuloy mo. Ah. Dala sabi naka-timer lagi na eh. 1 minute night. Ha? Ta, kaya wala ka na ikuan oh. Dito ko sa naman. Guys, pags kay diri guys. Pags gauwan, bago lang nahuman ang uwan din nagpags. Okay. Tuloy gihapon bisag uwan. Charis ako dari TV. Picture si ate ba? Kacada aja oh. Ada gitu ya. Ada lagi dan telepon. Nung kayo. Nami ito kay Bugnaw, no? Hoy, lamin na nun kayo liko. Hala, uy! Dila mo kay nice dila oh. Dali. Yeah. Picture ko niya sa dimple doon ni Gumuan mo kaya. Oh. Kuya nila na. No, walk. Sige lang kay basta may mabasa mo gitna. Kaya. Ikaw na pod pulbe, ako pulbe. Picture na ito. Kita mo. Ay, bis, sige. Deh. Sa Nagawa natin yan. tiyak yun. Ta, dito ta, daan ta.
Ay, bisa kita siya. Cellphone na, bisa na Ikaw ba sa kauban ako si Chilo? wala lagi. Kanang gawas ba? Sumba ba? Big. Pika. Ano ba kayo ngani? Ah, dito mo. Dito. Ini saya restaurant. Uboy. Ginuman ka. Diri mo. Nakakaon mo tag di oras ani. Silong lang. Yes, mama. Dandog ba? Haon daw siya. Ano na? Oh, peacock. Big pika. Oh, nawala na po ang ulan. Ano na po? Sige, giatik rata to, giatik. Ano? Tara, yun na. Sige, Jia, sige. Let's go. So guys, giulan jud mi guys pero bisag unsay mahitabo picture gyud sila diri, video gyud sila diri. Bisag unsay mahitabo, bahalag magkuhan. Lain ako ko, nung pwede ka lang ako. May pinibidyasan. Nagbidya siya ko, pati basa ako. Basa yung sapatos siya. Dito na lang na isulos sa pagkain. Dito na lang siya magbidya, hindi na mo hubog. Wala, nag-ulan ako. Di ba ta si punon ani? Di na ta kaabot dito sa tumoy katong murag na swimming pool sa ba? Na, swimming pool dito. Pero layo pa. Layo pa?
Tagi, dire tagi. Napa ba nag-picture? Yeah. Ha? Meron Na dito, laho. masa wala abanganan na diapol? Diyaw sa bilas. Kunuhay ba ni nga abang? Right. Pila kang overnight diri no? Magdalag tent. Pwede ka mga tanong. Tent lang ba dadon, di ba? Diyaw. Wow. Wala na aircon, barato na lang. Tara. Dapat magdala naman dito. It's a house. Picture yate. Video me. Number 9. Lucky 9. Picture na beshi. Ka-dimple lang ang kamera. Basta ako ang kamera ni video ni. Look sa One, two, smile, Steven. Okay. Kami duha. Oh, sige. 1, 2, 3. Naba? Dugay-dugayan pang nakapalit lagi ni balay. Gamay yung kayo. Uy, kamahal ka lang ina. Uy, di ba? Mali, gamay rin 100,000 na ni. Pagkita sa sulod. Ha? Nana, Na iba aircon na niyo. wala aircon ay aircon ko idang ka na tugnaw kayo. Grabe kita ka. Pagi rin yun. Pila po gani ani mga 2.5. Mura lang sa tent style no? Swimming pool. Ano swimming pool ani pool? Kani pool swimming pool ani? Kani swimming pool ani karing bergilingin? Ito dahan ito bulak pa namin. Dito ta, oh, dito ta agi sir. Dito Ha? na dito kamo dinay. Ah, tuyok mo kayo dito. Mahulog ka diyan ay. Oh, ano yung mga orchids po. Diri oh, tsada oh. Mura kayo Swimming pool masalasan. ba? Pero dito ay. Ato ta sa fountain ta. Mag-wishing well ta. Ay, pwede ba? Dito okay na bridge. Bridge of the Big up the Uy, ayaw sa bulan, be. Maluway ka. Wow, so many flowers. Exact sinsiyo. Lubog lagi ang tubig. Wala na dayon na kuha na fish. Wala na dayon. Lubog ang tubig lang. Dani, wala na po. Wow. Uy, katubog ang takam. Ay, dito ka outfit din. Nakaboot, Mura kay gikag. Mura kay gikag sa ito. Mura gikag process ba. Love love oh, peace love oh. Peace. Wow! Uy, kami ba't nag-apit? Ay, dito. Ay, kita na. Ay, na. Hindi ganahan kay mura kuno sa gi nanay Dila niya. ako kay Nada o na. Thailand. Welcome to Thailand. Dito ta dapat sa Thailand. Diri sa una. O, diri, o, diri. Sit cheese. Ali ati. Kuya. Doon na si Dilo sa diri. Hintay mi ha. Ayo.
Nagsuroy po kaya ha, nag-citor. Surprise lagi ni Ting. Of course, kanang 9 hours na daw nagulat si mong date niya, wala ni hapon. Oh, gadagan. Nay, pa nito? Batis. Dala na? Anak klay ba? Anak tayo mo kauba, dili daw. Malis, anak mo kauba, dili daw. Kala, gindi ko. Yun na, mo di may halin. Oh, God bless. Bakit ako makahatag ko holding pin natin mo. Joke, rawi.